Daghan kayong nindot nga pagtulunan ang atong mapupo sa atong mga pagbasa sa salmo ug sa atong ebanghelyo. Sugda nato pag pamalandong ang nindot kayong kamatuoran nga niingon si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, iyang sulat ngadto sa taga Roma kapitulo 13, niingon siya, ayaw gyud mo pagapos og utang. Sabot, wa gyud untay ma-stress bahin aning utang. Ayaw pagapos. Gawas lang sa utang sa paghigugmaay. Kana ding paghigugma mga igsoon, kung ato nang hunongon pagbuhat, doon na di ay tay utang sa atong isig katao. Pila man kabuk ninyo dinhi ang naay utang sa paghigugma, taas ang kamot. Sige, lingia imong tupad, bayri ang imong utang. Ingna siya, sugod karon, I love you very much. Sige. Ingna na yan. Makabayad na. Kanang dili siya, kanang imong anak nga dili manghuga sa kinanan, nga di pa gyud manglimpyo, utangan na. Kaya wa na mahigugma nimo. Ini kabuntag sayo, kamo mga anak nga tapulan, ingna dayon inyong parents, ma, I love you. Siya, oh, I love you to. Siya, bayad na. Bayad na. Kamong mga bana nga nangabit, utangan mo sa inyong asawa sa paghigugma. Mo na ini kabuntag, gikan kas imong kabit, ingna dayon, day, I love you. Siya, oh, love you to. Siya, quits na. Basta ka ng paghigugma, maogid na ay utang di ay pasabot, doon na gitay sugo o doon na tay obligasyon sa paghigugma sa atong isig katao. Mauna nga ningon si Kristo, ang labing dakong sugo maogyod ang paghigugma. Higugmaa ang Ginoo labaw sa tanan, o higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Muna hinaut unta nga wa nay utangan nato karon, ha? Nakaron kung nahigugma ka sa usa ka tawo, gusto ba ka nga maimpierno siya? Tubag. Di ka gusto kay impierno usa na ka lugar nga dakong pagantos. Muna nga sa unang pagbasa niingon dire, kung moingon gani ko matud pas Ginoo, mamatay ka tungod ng imong sala. Nya ikaw nga tao nga akong higala, pasabot nagsigi kag simbas Ginoo, nahibaw ka unsay mga sala nga makamatay. Kakita gani kas imong isig katao nga nakasala, matud pas Ginoo, sultihi siya sa iyang sala. Ayaw gyud unya-unya, sultihi gyud. Nya kung dili siya maminaw nimo, matud pas Ginoo, propeta Ezekiel chapter 33, kung dili siya maminaw nimo, mamatay gid na siya sa iyang sala ngadto sa impierno, pero dili ka maapil. Ikaw nga misultis iyang sala, di ka maapil. Pero kung nakakita ka nakasa imo isig katao, nya di ka musulti, kay naglagot lagi ka, moingon day ka, may ratag, maimpierno kang buanga ka, muana ka. Pero nahibaw ko ka, masala na. Inig ka impierno kuno anang tawhana, maapil kag ka impierno. Muana ikuyaw. Nabi tayo moingon ako, pader, maimpierno gyud ko ani, nakasa gyud ko, na kung ano man, nga akong anak padir nagpuyo-puyo na pagitipon sa amo, kasa ko anak padir na kung sa may imong gisultis imong anak, akong giingnan nga pagpakasal mo kay di gid na maayo nga magpuyo-puyo, nako okay kayo nya ni patuo sa di man gyud padir oy, gahi maging mga ulo di man gyud patuo, nako pasagdi na sila, maimpierno ra gid na sila. Pero ikaw di ka maapil kay nisulti man ka, pero nagpakahilom lang ka
sige lang nagkusmod imong naong, kay naglagot ka, nganong nagpuyo-puyo sila, nya magsige ka lang kag ingos imong huna-huna, impirno gyud mo mga buanga mo mga batasan, impirno gyud mo dia. Magsige ka ana, di na ka musulti nila, inig ka impirno anang duha, ikuyog ka ngadtos impirno. Insa simbako intawon ta simbako, nakuwagi ni kapuslanan kini imong pagkumpisal, basta dili ka musulti nila nga sayop na. En kapila man sultihan pader, kausa na may giingon pader nga one word is enough. Unsa nang panultihon? One word is enough for a wise man or woman. Nako nya, wise din na imong anak. Kanang taong nakasala, di na wise, buang-buang na. Nagpailad na siyawa. So balik-balikag sulti. Balik-balikag sulti. Kaya di man na wise. Katong wise, usa lang kapabati ato, sugot dayon to. Niya gisulti ang atong salmo responsoryo ay ang atong tubag. Kung sa may gibutang din sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. So kani ni kadungog nimo ani, og wise ka, mosunod dayon ka. Kapila naman mo kadungog diri nga pamalit mo og slots. Pero naagi uban nga bugo gid ba, as in bugo. Sige ra gyud simba pero di gyud mo palit og slot. So sigihan lang sa ginatog balik-balik. Nang moingon na nako nga tao, pwede nga no sige kagbalik ang imong slot. Nako, dagan man kay mga bugo. May tatong mga wise o tamutanan. Kay usar lang kasulti, palit dayon. Kaning atong YouTube channel, pila na ni kabuk atong subscriber, aning Patriciano Ubod, 166,000. Og wise ning tanan ba kaning nag-subscribe aning Patriciano Ubod nga atong kuan, mopalit nig tag sa kaslat aning atong holy pads. Unsa may mahitabo? 166,000 kaslots ang atong madawat unta karong adlaw. Ikaw maani, wa na tay slot Ano man? Ang slot nato nga nahibilin sa holy pads kaning holiness sa tubagana, holiness, peace and divine salvation para sa National Retreat for Priests. Ang nahibilin 79,862 na lang kaslots. Ang atong halin niabot nag 20,138 kaslots. Pakpakan na to biyang namalit. Kaning namalit mo ni sila yung mga wise. Nga inikadungog nila sa tingog sa Ginoo, ila dayong sundon. Di apay 79,862. Unya ka ng 166 nga subscriber o wise gina sila. Hatag lang na sila tag one slot. 100 pesos ra ng one slot god. Ay ibuhot-buhot ra maginas uban usa ka adlaw mo sobra pa magi ka ng ana-ana. Ana-ana ba? Sobra pa magi na 100. Nya kada adlaw pag gina sila mohimo ana. Sobra magani usahay 100 ka nang ipatad nila ng swertres kada adlaw pag mohimo ana pirmi pag yung pildi. Bisag kaning tanang parishioners dinhi mamalit mo tag sa kaslat tulo ka semana burot na niya di ba? Labaw nas online parishioners gilingi ay mong tupad ing na wise ka ing na ba na wise ka niya mo sanong gani siyempre yan ipalit ka sa bugo ka. So wise pero nagi mga wise no sa ato di ay special slot mao na ni ang actual nga nahalin gihunong man ni nato pag September 8 katong HSSG Healing, Strength and Spiritual Growth. Ang atong gibaligya ato sa 10th Foundation Anniversary plus sa kang Mama Mary nga birthday atong September 8 Friday atong gihimong 9,000 ka slots ang atong gibaligya. Praise God, nahalinan taog 9,885 ka slots. Pakpak.
Ang equivalent ani nga amount is 988,500 kay tag 100 man per slot. Nya ang ato sang gasto atong duha ka events ning abot pod og 914,200 pesos. So naay sobra nga 74,300 pesos. Oh, pakpak ya po. Mga wise ni ang nipalit ani. Kamo wa kapalit mga bugo mo. Kamo bang wa kapil gid ani ba? Naunhan man mo. Oh, naunhan. So ayaw na mo pauna ani ha? 79,862 ra ka slots. Napag ini-appeal mga wise kini sila, mga gitawag ning mga excellent students. Ni-appeal sa atong 10 slot challenge. Ang total nga naka-appeal sa 10 slot challenge niabot og 1,771 ka 10 slot challenge. So pakpakan na to ang ni-appeal ani. Nya doon na bagoy nindot nga bation sa tao nga kanunay nahigugma siyang isig katao. Yes, pirmi ginang nindot ang iyang bation. Matod pa sa Ginoo, gisulti nako ninyo kini diha sa John chapter 15. Ingon siya, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Akong gisulti kining maong pulong aron ang akong kalipay mainyong kalipay ug ang inyong kalipay mahimong hingpit. Perfect joy. Nya unsaon man pagsulti sa tao nga atong gihigugma bahin sa iyang sala, di ay gisulti si Kristo sa ebanghelyo. Importante kay ni Matthew chapter 18. Unsaon pagsulti? Matod pa niya, himua kini nga kanang kamurang duha. Sikretua siyag adto. Nakasakas imong gibuhat. Nya kung di kuno mutuo, pagdaog saksi. Usa, duha. Nya kung di pagyud kuno mutuo, isulti sa simbahan, pasabot isumbong sa pari. Nya either ipatawag sa pari or iwali sa pari ang maong sala. Dili lang nganlan o kinsa, iwali lang sa maanang moingon ko sala nang mangural mo sa inyong yuta unya wa nay kaagian ang inyong silingan. Nganong ako man gisulti kay na may daghang nisulti nako padiroy luoy kay mistanan gikural gyud ang among agianan. O, ako sa nang iwali dire. Nasay uban moingon, pader luoy kay ko nang huam ko og 30,000. Wa ko kabayad, wa ko kaimpas dayon pader. Ako giginay-hinay niabot og napo ka tuig wa na ginako maimpas. Karon pader ning abot nag 300,000 ang akong bayronon. Gikan sa 30,000 nahimo ng 300,000. Ako pila na may nabayad nimo? Siya og totalon gid pader sobra na 50,000 ang akong nabayad sa hinay-hinay. So aning napo ka tuig, pero ang interest mo interest naman sad, ang interest mo interest na sad, ang interest mo interest hangtod karon nahimo ng 300,000. Ako sa ato pa humanag yung kagbayad sa imong utang na sobrahan paganig 20,000 siya kun boto na hunaon pa pero kani ang interest man nya muhulga ra pa nga ipapriso ko. Nako, papriso lang kay maimpirno ginang animal nga tigpautang. Mo ako sa nang iwali dinhi kamong nagpautang nga siging paburot anang inyong kwarta tungod anang kwartas hangin kanang mga interest nga porting dagkua padungos impierno. Matod pa diri mamatay mo. Kay matod pa ni Kristo ang inyong idili dinhi sa yuta, idili sa naslangit. Wa magtugot ang Ginoo nga daog-daogo nimo ang kabus, pinaagi anang pagpatong og bugat nga palasunon labi na ng utang. Mga buangon mo, maimpierno mo. Nya kung di jud kuno mo tuo, ako naman ang gisigigwali dinhi na amang mga gahig-gahig isipan na lang kuno siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Nya unsa man say sugo ni Kristo sa mga langyaw? Ingon siya, higugmaa ang mga langyaw. Higugmaa ang mga makasasala. Pasabot,
charge to experience. Balik na sa tagsulti. Unya human, di na sa paminawon, balik na sa tagsulti. Ngano sige magbalik-balik og sulti? Tungod kay bugo ang naminaw, dili wise. Kana bitang estudyante nga imong tudloan og sayaw, balik-balikon gina, balik-balikon kanang choir, tudlo ag voicing, siging balik-balik nga na mga choir na mga bugoon, mayabag lang yapon, siging balik hangtod moabot na lang usa ka tuig, mayabag lang yapon, sige lang yapog balik, madugay baya madagyod after 5 years makadumdum gi sa tono na mga bugoon. Ngiling niya imong tupad. Ing nakasabot nakasgisulting pader. Napagidaghang mo report nako, ako sa ning naobserbahan, ako gyapon ning isulti dinhi kay di man jud kuno patuo ilang adtuon kanang mo parking diha sa kilid sa daan, labi na gyud barangay road, national road, provincial road, public road gina. Naagi mo parking, habul-habulan pa ng ilang mga habol, gihimo na yung garage ba? Maimpirno mo ni ana mga igsoon, kamong na marking diha sa public road, barangay road, provincial road, national road, sa mata sa balaod din hisyota o sa mata sa balaod sa Ginoo, usa ka na kapag pangawat, imong gikawat ang maong lugar, nawa nimo bayari, imo pagyong gialihan, gibutang ni mos hazard ang imong isig katao. Di ba niingon ang Ginoo, higugma imong isig katao sa mas imong kaugalingon, ganahan ba kang alihan ang imong agianan? Kanang inyong balay, ang imong agianan, alihan sa inyong silingan, ganahan ka? Tubag? Kusga? Og di ka maminaw niya kung sulti, bugo ka. Balik-balikon tani. So akong auhag sa mga midagan o mga posisyon sa barangay, challenge. Huwag tanga na ninyong tanang nagparking diha sa mga barangay roads o kanang naka-obstruct sa atong barangay roads. Kuhaan na ninyo tanan, di kayo mo kakuha na ay nalamog lahos og dagan. Nabuangon mo. Mga bakakon, mualagad ko sa Katilingban. Unya imong gipaalihan ang daan sa Katilingban. Katilingban, what is Katilingban? Public. The public. Nya imong alihan ang public road. Nya wa ka kapapahawa na isip official sa barangay na pay mga tindahan ang atop na nagiskarsada. Nya di ka kapawagtang ana, hilas-hilas lang kag nagandagan diha sa posisyos barangay. Matuslok pa untang mata ni mo ana mga atop sa nang mga tindahan nga naa sa kilid daan. Sa buta ka diha, barangay official man kay lagdagan. Ugma, patay na ko ani. Bahala nagway kolekta oy, isulti ko. Adi sa mumuhog sa kolekta, punanin akong istorya. Ang di muhog sa ang di muhog sa kolekta, impirno. Bitaw mga igsoon, maghigugmaay ta oy, maghigugmaay ta. Buhata sa uban ang imong gusto nga buhato nila nganha kanimo. Matod pas Ginoo. Manindog na ta.